Mahayong buntag mga katagabukid. Diyaw karon sa akong mga kapasuan mga katagabukid kay paita kay ning akong gipuy-an. Tagabukid unta ko pero wa ko'y matamnan matiskan og mga lagot mong tungod sa kaapi kaya ni akong gipuy-an. Puro mga palanas kung mga kabatuan. Mao nga karon naghimo lang og mga paso. May na lang makatanom-tanom ginagmay karon kini mo akong gika sa tawag gani na challenge ko aning sayote tungod kay dugay na kong tanom ani pero dili jud ko mabuhian ug karon nabuhi na siya tanawa mga taga-bukid. Nabuhi na siya ug para mukulatay man ni akong gigaman og gamay nga screen cylinder gipurman ako murag cylinder para diha siya magkamang-kamang kay mo gini kasagaran nga akong gikaon kay maayo man kuno ni di karon para makales nga di na ko makapalit nagtanom ko og diyan na nabuhi na siya duha ni siya mga katagabukid da pausa gisingit lang nako diri sa akong gamay nga tanglad kay basin pa man i-update naman ako ani mga katagabukid o makabunga bagid ni siya kay askan dugay na kung tinanom aning sayote di ko mabuhian karon nabuhi na diya gipakita nako ninyo kana na o kana ra mga tagabukid see you sa update pohon bye bye.